Papang mo na raw. Muna atong tangkong ron mga papang. Para apan-apan nindot kayo sa panglawas mga papang. No? Healthy kaya ang atong lawas ani. Bago mo siya harvest mga papang. Wala ko gahata gabi o topic mga papang kay katulugon na jud ko gabi no. Mga alas 10 gabi katulugon na kayo pero bason makakuan dito no maka hatag yun ta og higayon nga mo vlog ko mga papang. Pero kanay mga papang akong mga ordinary nga mga ipangbuhat ako apo Japon no ipaambit ninyo mga papang may mga ordinaryo pinubrir ni mga papang nga mga sudanon no pinubrir ang mga gibuhaton sa kinabuhi mga papang no. Di kalabanan na magudong ginakaon mga papang kuha na mga instant food ba kana bang puno na og ano kanang mga chemicals so kinahanglan karong panahon na kaong-kaong putag-utan no dili ra kay baboy mo kaon og tangkong mga papang no tao pud ay mga papang kay kini maayo ni siya sa kuan sa atong panglawas sa digestion no sa atong mga panglawas no mo ni siya mokuha sa mga toxic sa lawas mga papang katabang po ning tangkay mo layo po ta sa sakit mga papang no pag mo kaon tao utan pero kalabanan mga kabataan doon mga papang o bisan sa una mga papang atong bata-bata pa ta basta bata di yun mo kaon og utan no ngayon dagay na no Mingon dahil nga, depende na sa ginikanan. Depende ya po sa timon. Na di-train po ni mong anak pagkaon o mga vegetables, mga papang. Gwapo dahil mabuntag mga papang. Gwapo mabuntag mo kano mo live. Mag-live ta o tangkong. Hindi siya tangkong. Pauna na ni mong mga udlot mga papang para ano mo ni siya ang ato ang himuon o kapan-apan dayon kani pud mga papang o hiwa-hiwaon ni gagmay nawa na daog na mo siya yung mga pagkaon sa pobre mga papang no pero rich ni sa mga vitamina o mga mineralis mga papang no kanya mga pagkaon ang nakalami diri papang kay kani sa backyard ko ano mga pang backyard ba nara sa sa mga kilid-kilid sa panimalay no katang tangkong dito nila ni kuaon dayon wa na makautan na wa na libre ng sudan libre na dayon sudan mga papang pag maapan-apan gani ko ako dayon mo nagkaon dayon mga papang kay ganahan man po ko apan-apan ba kay kabalo ko nga vitamina jud sa kayo
I mean ba makatabang din sa panglawas mga papang kabahin o sa health ba no kaysa nang sihir takaon o karne mga instant food no mga noodles mga dilata paipalit na to nagutan mga papang makapasabaw pa ta. So sa wala pa dahil naka-subscribe mga kamo mga papang no, so wala pa bago pa mo sa akong channel, palihog subscribe mga papang Sam's Transformation no. O pindutan na lang po ang all bell para updated mo sa akong mga videos nga i-upload. What I'm doing sa akong vlog mga papang, actually sa Sam's Transformation, guys ko po ko love and relationship patagabi pag naay oras no mga papang no. So o sa lain pud nga bahin ako ang mga channel, it's all about my ordinary life no na painting ko gabuhat ko sa mga butang nga mga ordinaryo sa kinabuhi no nga inyong makita. Ayun, hilig po gugluto mga papang. So, galuto-luto po. Mo nang apan-apan ko kay galuto ko din. I-display po nila ako sa tindahan. Pero mo ni ako kinaham nga pagkaon jud po. Usa sa mga kinaham. Kani. Mga papang ganing ako na lang nagibuhat mga papang nung mag live ko para honestly para mukan ko no maglihok ko na ako ang sa YouTube na ako mga papang no since I am monetized already, so I have to work it out sa ko ang YouTube and I need your help no help and support. Munang kung wala po mo ka-subscribe mga papang, palihog subscribe na sa akong channel, Sam's Transformation. Kinahanglan po mag-support mo papang kay magunsa man akong vlog, magunsa man akong mga kuano gipang-upload sa YouTube kung dili po mo support. So I really need your support. Excuse me. Ito yung pang Pila bang? 50 bucks. Na inipalit o kanon bali 20 mga papa. You know what mga papang kaning mga inani mag live tag mga pano kanang mga ordinary ra kayo nga scenarios kinabuhi para sa ani pagpad o tangkong para himo na panapan. Kan po ni mga papang no, maka-relax po ni sa to ang kaugalingon no. Na break po sa tong kaugalingon ba nga. Lain po nga senaryo atong makita. Dili kay kada hulbot po nato sa kada pindot nato sa cellphone maorda po nga senaryo. Way kalainan no?
dagko kay mga papango. Tambo kay ni nga kangkong ba. Kani ako ni gipalit 2 ka kilo ni nga tangkong mga papang ako gipalit 2 ka kilo dagan lang ni kayo pero dagan na tanawon pero pag maluto na niya wa nakupos na gagmay na gamay na. So pahibalo lang mga papang, ana po tayo super chat dra sa ilal comment section sa ilalong mga papang no na public chat din na makita niyo sa ilalong din na sa akong YouTube. Kunya na po dollars sign sa kilid. If you want to support and appreciate my vlog mga papang, just pindot no sa membership, super stickers o super chat. Pili lang mo dito mga papang dayon. Mao na siya ang inyo ang pa-appreciate sa akong vlog o pag-suporta sa akong vlog para makapadayon ko no sa ako ang ginapangbuhat mga papang. Bisan sa ordinaryo lang mga pamaagi. At least naka-contribute ta, naka-break ta no sa huna-huna nga routine nato matag adlaw-adlaw. Nga paglantaw ninyo, uy, sa mga ordinary na kayo, no? Pero nalimot kasi mong routine nga adlaw. So, dako na ng contribution, mga pamang, psychologically, para ma-feel natin peace of mind sa tuwang una-una, no? Hey, boss. Lawak. Tulo na lang, boss. Ah.
Tomorrow never tell her how much I love her. Show her love. Ah, pa. Yuha. No. Very nilo. Hingo asa na, hingo sa. Ayo pinalo. Live ko sa. Ay. Akong chikating mga papa. Apel po kag plaga. Gana ni tangkong. Kilo rin ka. Sige, papangag na sa tango. Papangag sa tango. Oh, parang sakit. Parang pasakit na sa tango. Okay? Shout out to Ralo. Shout out sa studio. Shout out mo yung classmate. Shout out. Shout out. Ha? Good movie. Pakuan na siya. Paayo sa tango ba? Oh. Tindahan ako, sabi ako bantay ka. Eh. Murag dagan-daghan na ni siya mga papang, oh. Muna siya ako iyapan-apan. O kani putlo na ko ni na so daghang kayong salamat sa inyong paglantaw mga papang, no? Oh, Sarge.
Dayan din salamat sa inyong paglantaw sa akong channel mga papang. No? Dito lang ko kutob o magluto na ko mga papang o apan-apan. Amping tang tanan mga papang. No? God bless us all. Love you all. Bye bye.